Few moments later. Tuma kayo eh. Gutom na alam niya eh. Sabaw ko na. Aha! Karon, maray ko kung... What? Ihaw to. Oh my God! Wow! Bye, Bye! Bye, Nick! Bye! Ay! Wa man ni tao rin. Namista man ito gabi. Istidiro ay ko si hubog kayo to ba? Tama! Jakpata niya. Mga watong manok. Iya, karon ka! Ang tao ba? Kani? Kabura na ako. Ano ron? May tao! Atak na ni ron. Abri! Tao! May tao! Oh my God! Ay. Asa ka to si Bay talog karon no? Kita ka to, bay. Na! Raba! Matay. Gutom kayo karon. Gutom na gani. Asa ka to paingon tong buwang nga to? Asa ka to si bay talog ron ba? Ay, bata to. Bay soy. Oh, kabantay ka ni. Bay talog. Wa ka pagi ko kabantay ato. Ay, si tirada di ato day. Pugani ko kabalo, ambot asa ka to. Eh, ikaw bay Nga butaan na ni. Bay dar. Bantay ka ni bay talog. Ang pangutan ng mo ka balong gaas. Dito kay gikan sa babaw nag duong basketball. Ang kini di tirada ato. Kabalo. Nya, unsa man sig plano na to? Ma, mga bay. Ato tong panudan kay marunong to. What the fuck? Diskirting panudan ba? Nya, unsa man? Si plano na to. May tao na to. May tao na to. Ta, ta. Sige, tara. Sige, ta. Bay. Tirada ang nato asa to ron. Kay Ay, ito dito na to. Sa unang ba? Ay! Kuha na ba yun? Bay, lago. Ay, atong palitan bay. Bayo? Talo. Tungtong ta. Paninda na to ba? Paninda na to. Lang. Kauna ka. Yun sa sabaw. Ini sa ano. Gago! May tirada na. Sabaw ta. Namis na ko kayo to. Isa ba ni? Pangkato. Ay dili lagi. Yawon kani karon daa. Sabaw kani. Tirada na. Tiraon kani. Wala sige. Wala dai diri. Lagi. Diri sa nako. Sabaw ako pang. Unsay plano nato ngayon? Si! Kuha bay. Sige bay. Ay, og sabay, way sabay ha. Sige sige ato ani. Karon mo. Busog-busog kita. Busog kita ni. Sana all. Tahan ni ron. Gulgulan na rin. Batay bisa sa panta diri. Lagi. Bay lang din pag kalingan dito. Sige sige sige. Ato ang sultan. Anong tara na kami na. Karon lamian ni rin. Dili gitu pa ulit ko ay magkabalaka. Dugay ba to? Manila pa man ni nagbukal-bukal oh. Warom tana to ka manok. Ako nang dalhin dito be. Ay, dali mayo pinana. Basig sa pangkato. Dali, dali, abri, abri. Yawa kainit pa kanaway. Ah, kapuya kay ning way masugog pangahoy. Eh, okay na tumatawa na to. Eh, kinsa man tumatawa na to? Mo kailaad to? Ito man nagtambay sa puro. Uy, ang manok, nabahugan na bakha itong manok. Ako atuon. Baga mo manok na ako ka ha? Ako na tayo. Asa na ang mga manok diri? Wala man. Dili. Sila dito dito naghilabot ba? Mga akong manok ipangayaw ni ate. Amo, ako pa rin ang manok ni pulutan, mga animal ni ate mo.